Giuli na sa kanhi mayor sa Dakbayan sa Sugbo ang van nga gipapauli kaniya sa Cebu City Hall. May pahigayon kini og press conference og migawas sa venue di nagparking ang puti nga van og iyang gituyok og siyang pagtanaw sa mga van iyang gikauban ang mga sakop sa media. Giklaro sa kanhi mayor nga dugay nang wa niya gamita ang naasoy nga sakyanan og buot niya kining matan-aw sa mga opisyal sa City Hall. Diha man ang kasamtangang Vice Mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Itongyan sa kanhi mayor ang yawi sa sakyanan sanglit o sa mga elected official. Gidawat sa Vice Mayor ang sakyanan o gitan-aw una niya kini ang sitwasyon sa sulod sa o gawas sa naasay nga van. Og matod pa iya kining i-turnover gadto sa departamento og ipahibaw ang ibuhat sa kanhi mayor. Nanini ipadana og demand letter sa city government ang kanhi mayor human nga wa i-turn over ang sakyanan nga iya matod pas kagabhanan apan gitubag kini sa abogado sa kanhi mayor nga wala pa sila kopya nga gipatuman ang mando sa ombudsman mahitungod sa dismissal o gibarugan na nga siya gihapon ang mayor o adunay katungod sa paggamit sa sakyanan sa gobyerno. Sa iyo nini, nagpablatter ang city government kadto sa Regional Highway Patrol Group kung HPG-7 human nga wa gihapon giuli sa kanhi mayor ang sakyanan bisan og ipadadaan na kining demand letter. Morning Cebu!